Naay rason sa matag tawo nga imong mamit. Sa atong paglakaw sa kinabuhi, daghan ang mga tawo nga atong masugatan. Ang uban mahimo magpabilin sa atong kinabuhi sa dugay nga panahon, samtang ang uban mahimong mag-agi lang sa atong kinabuhi tama sa usa ka hangin. Apan bisan pa sa ilang pagka-temporaryo o pagka-permanente sa atong kinabuhi, ang matag tawo nga atong masugatan adunay katuyuan or adunay purpose. Ang uban mahimong magtudlo nato og leksyon. Ang uban mahimong mag-angat nato sa pagkamaayo. Ang uban mahimong maghatag nato og kalipay. Ug ang uban mahimong maghatag nato og kasakit. Apan bisan unsa pang ilang epekto sa atong kinabuhi, ang matag tawo nga atong nasugatan adunay purpose sa pagtudlo nato sa kabutang bahin sa atong kaugalingon. Ang mga tawo nga magtudlo nato og mga leksyon mahimong mga teacher nato or serve as experience. Ang mga higala, mga pamilya o bisan mga estranghero or mga wala ta nakaila, sila mahimong magtudlo nato og mga leksyon bahin sa kinabuhi, bahin sa gugma, bahin sa pagkatawo ug bahin sa atong kaugalingon. Ang mga leksyon nga ilang itudlo mahimong maayo o mahimong dautan or bad, apan kini makatabang nato sa pagbuo sa atong kaugalingon. Ang mga tawo nga mag-aghat nato sa pagkamaayo mahimong mga inspirasyon, mga modelo, bisan mga tawo nga atong gihigugma na mahimong mag-aghat nato sa pagkamaayo sa atong mga kaugalingon o sa pagkamaayo sa kalibutan. Ug ang ilang aksyon, mga pulong o bisan ang ilang presensya mahimong mag-aghat nato sa pagkamaayo. Ang mga tawo nga maghatag nato og kalipay mahimong mga higala, pamilya, sila mahimong maghatag nato og kalipay pinaagi sa ilang mga pulong, mga aksyon o bisan sa ilang mga presensya. Ang ilang kalipay mahimong magpabati ka nato nga buhi nga malipayon ug puno sa paglaom. Ang mga tawo nga maghatag nato og kasakit mahimong mga kaaway, mga tawo nga atong gihigugma o bisan mga wala nato na ilhi, sila mahimong maghatag nato og kasakit pinaagi sa ilang mga giistorya. Ang ilang kasakit mahimong magpabati nato nga nasakitan, nga nasubuan o nga walay paglaom. Apan bisan pa unsa ilang epekto sa atong kinabuhi, matag tawo nga atong masugatan adunay purpose sa pagtudlo ka nato kung unsa ug usa ka butang bahin sa atong kaugalingon. Ang uban mahimong magtudlo nato og leksyon. Ang uban mahimong mag-angat nato sa pagkamaayo. Ug ang uban mahimong maghatag nato og kalipay. Ug ang uban mahimong maghatag nato og kasakit. Apan bisan unsa pang ilang tuyuan, apan bisag unsa pang ilang purpose, kini makatabang nato sa atong kaugalingon to know the better you.